Nakatesting na ba ka nga mihilak tungod sa babae? Ikaw? Nakatesting na ba ka nga nangupit og kwarta sa pitaka sa imong ginikanan? Nakatesting na ba ka nga nakamata sa laing balay? Kaya ihunggong na nato. Nakatesting na ba ka o kanang naay textmate? Hindi, tuyo. Nakatesting na ba ka attorney Jose Pepe Abo Jr. nga wala magbayad sa pliti sa jeep na mukong magsumangil dahil naka sa likod sa driver? Nakatesting ba ka o droga? Nakatesting ba ka nga gipanguyaban og bayot? Basa na akong ilok ba? Ganina ra ko si tuyok-tuyok ning iyon man sa likod do sa Pilgrim. Pilgrim man ni. Tiano del Pilar. Sino ko pangita ro tong amigo. Hello, what's up mga bitokon? Welcome sa akong YouTube channel. Nakoy amigo. Kabalo na mo sa akong mga amigo. Choosy ba ako? Ako mga amigo, mga bawal magud ako mga barkada nga mga dili tsuraan, so kailangan gwapo gyud. So usan isa akong mga amigo nga gwapo, batanon, attorney pa yun. Ta nag-ingon sa sakuha nga, manid ako dring dapita, kay manglibre daw sa sakuha. Ta ako sa gignan nga, grabe ra ba kumukha, niya nga, sky is the limit. May pagkambugiro po ning attorney hapon ni. Problema, ganina ra ko si Tuyog, basa na akong ilog diri. Kadyon lang, ang problema ni kay nakamas ra pamitanan. Dugay-dugay na miwa nagkita sa personal kasi giramig Zoom. Tabalita pag yun ako, mudagan pag yun siya pagkakonsihal sa Distrito 1. Nasya ko, pareha demi. Kadyo lang ha, kadyo lang. Uy, murag mo masiguro. Murag mo ni, kay iyang mas Violet man. Kay iyang partido kay Violet po daw. Murag mo masiguro. Oy, attorney, murag ikaw na. Tanawas siya lagi, alisa diri, alisa. Ikaw lagi na. Ganina ra ko na. Pila nga ka-oras diri? Ay, mag-isa ka oras na. Ay, sus, ginoo ko nimo. O, tanawa. Uy, ningon ba ka sa ko? Nagpagutom ba ako? 3 days ko ay kaon. Kiningon ba ka nga mang libre ka sa ako ha? Sky is the limit. Brad, kusog na ba kumukhaon, Brad? Naku, maligihapon ka nga. 3 days ka wala kaon. Sure ka na nga mang libre ka sa ako ha? Ayaw, problema. Sky is the limit? Sky is the limit. Sure ka? Balag, sa gatos ka buk proven imong kanon. Ha? Proven din mong gusto ipakaon sa ako ha? Ay, gwapo na nga ano, bago nga proven. Ah, tingnan mo na. Atong testingan. Sure ka nga ang proven may lamit diri o kaning mga mugbuog shorts ang lagmit diri? Duda lang ko nimo. Ang proven siguro. Ang proven. Sige, okay. So mo ni karon diri among gibisitahan. Ladies and gentlemen, wailain pinakabatanon, gwapo, tisoy. Siyempre, di ko madikit-dikit og mga pangit. Attorney. O, di ba? Isay no. O, di balik na ko kuno para di kay ko kuan. Attorney Joey Abo. Okay? Ang musunod nga konsehal sa Distrito 1. Pero karon kay manglibi daw siya, manimi karon diri sa kuan. Ay larga. Kulba. Kana ding mga gwapo nga mga attorney gakaon di nagproven di. Abi nimo kanang proven. May numduman gina ko. Labi no kanang Sabado bitaw sa gabi nga kanang nasubraan ka. Oh. Unya din kanang magsimba din ka pag ugma uban sa imong pamilya ba. Oh, correct. Before sa ka mosulod sa simbahan, magikoy 20 ana. Naggahin na kadaan. 10 pesos, 2 ka proven. Oo. Isa ka puso. 5 din para buko. Okay na. So pila budget tanan? 20. 20. So muna yung way mo na mananda na di mo na. Pasensya na kabig ako ni dako magugo sa LA. Sa States mangyud ko. Muna wala kay province sa mo dito sa States. Batang kuan man ko Los Angeles. Ka mo di ka kasabutan eh. Kabalo ko nga bisag wala sa kong dagway pero nako sa LA sa man ka. So muna sa una. So meaning to say daan di batang province na giday ka. College pa. School. Kasi pila pa ko sa school. Muna yung pantawid gutom nga kuan na budget nga budget. Nakay 20, 25 daw na. Pero bi katong nakauyab na ka, Brad. Dala kay pong proven. Kung magipit.
na IG, siomay. Ana. Hi, ma'am. Yan. Ma'am, naginambog na akong amigo nga attorney, ma'am, nga manglibre daw sa ma'am. Sky is the limit, ma'am. Nagpila ba yung province, Jis? Yes, sir. Jis ang 5 kabuok. 5 kabuok, Jis. Peraso. Ihapon yun na muna, ma'am, ha? Kaya di mi gusto ma-scam. Tapos, larga. Utol sa kuwan. Tapos sa may line. Napoy pina-rice, anak, ma'am. Pwede po na rice. Rice, yung kuwan. Oso, isa. Napoy puso, de, bro. Ay, mas gwapo ang puso. Oo, Pinutos lang ako. Okay, tapos, natin drinks. Oo, Night Foam, Royal, Mountain. Okay. Pili lang. Piri, larga. Okay. Kana. Larga. Thank you, ma'am. Okay. Ito kasunod. Alright. Ha! Sigurado ka nga probe ni nga gitabunan naman ni Harina. Kasi Oy, kadyo lang natay ba murag familiar man yung mga batanan sa likod. Di na murag mga loy kay ba mga street children. Di ako nag-apil. Gipapil na lang namo kay murag dagan mi na order gipa mga loy. Pangaon lang mo dahil mga dong. Kung kinsa man yung ginikanan ha. Kaon lang mo. Kisa inyong parents. Wala mo kabalo? Wala. Again, kauban na to. Ang muamabot nga konsihal sa Distrito 1. Kung ang eleksyon lagi pagwapuhay lang ay pusa na. Si attorney. Sige, complete ni mo. Joey. Sige. Jose Pepe. Dili ka junior. Ay junior giday ka, bantog la. So kung basig na ang inyong naandan sa inyong mga ginikanan nga Pepe Abo, motong senior, ang dating konsihal natong kaniya. Ito sa year gali sabay? 1980 to 1995, tapos 2010 to 2013. Mo na yung papa. So siyempre, kay yung papa ni Pano naman, so karong gipasa na karon sa anak. Pati ang kagwapo. Ay! Doon kakabigay nung kanina. O sige natin ka muna. Boat trip sa Tagen by... Yung mo na, Brad? Nanay, nagkuha naman din ka. Brad, nanay seremonyas, Brad. Nanay seremon. Dapat ang stick bad, makanana ka. Ang grasya man na. Salamat sa mga espiritu sa gawa. Awata, Brad. Kaya na ang mga espiritu, bora ka na mag-inom ka ba? Di ba naigamay iyabo? Oo, muna siya. Muna sa probinan, nagapong ka na may uban karon mga gutom para ni sa ubang mga gutom diha. Kung mga nagtanaw na mo, pasaylo. Okay. So probe na itong gi-order plus Siomay. Okay, larga. Food trip sa ta. Si sauce ani. Sauce. Panapa. Kani para ni isa sa kung siya din isa sa baliktad ako na sauce. Sayo. Kahit sa gabon, dagan na manok kaya rin. So, nga ni lugar, usan ni ka manok? Dili, ito. Mura usan ni ka manok? Daghan na di kayo na no? So, nga ni kadagang, muna po nakadagang manok day? Sige. Okay, tingnan mo na. Yan, dami kayo. Actually, usay dili po na magdawat sa sausawan, bay. Sarap kayo. Kamay na lang ulam na ulat. Sarap. Dapat ipagkaw na magpiyong-piyong na. Oh my God! So dapat magbuhat itag Proven Festival? Kaya tuwa man na. Puhon pa. Modawag ka sa konsiho. Ato nang ikuan. Proven Batan itong resource. Batan Proven Festival. Kung kita mo rin nakaunan eh. Ang sarap ang wine. In fairness. Okay. Ako ko mga street children eh. Ano English speaking man eh? Kasi yung ginagawa May ginikanan ano English speaking may nasa likod. Ano ko mga street children no? Kasi listener yung papa. Bernie? Bernie? Ako mo rin ang anak niya. Gap. Okay. Siyempre, di lang yung mga unta. Wala ko nakaandam. Nagbuhat yun ko. Project ni sa akong mga anak, gitawat na ko. Kaya online class. Yes or no? Yes or no? Awere. Ako yung mga pangutana dire, tubag na ni mo yes or no.
Kanila mga klase ng mga pangutana makaangat ni sa ekonomiya sa nasod? Yes or no? Nakatesting na ba ka nagkodigo sa klase? Bright Gugo? Yes. Tanawa naman sana. Kalit sa siguro. Ha? Napalimot-limot na rayon siya. Ang subject nga akong gikodiguan kay Juan. Chemistry. Pareha ka. So may labo na naman ng mga covalent bonding diya. Wala mo na nagamit. Nagamit, di ba may scientist? Di man may scientist. Sa parehata, tanawa, dahil kami pa. Dahil kami kapariha. Sama na yun. Okay, kadua. Yes or no? Nakatesting na ba ka nga grabig suka tungod sa kahubog? Eh, siyempre. Yes. Pero dili po to tungod sa gugma, Brad. Dili. Nakatesting na ba ka nga mihilak tungod sa babae? Ikaw! Nakasala ko, Brad. Tungod gyapon sa babae man. Kaya, wala gano'n kay love ban. Nakatesting na ba ka nga nabunalan sa ginikanan? Bay. Ikaw, sa una ba? Unsay ginagamit nga pagbunal? Luhod. Ay, pariyat. Pariyat yun ta. Sama kayo. Bakus ang Brad. Bakos, niya, luhod, atubang altar. Do pa pagit kamot. Ay, mas grabe mo, ha? As in, kibalo sa may sala ni mo, anong nabunalan mga? Kuan, nag-aaway sa igsuon. Away sa igsuon. Nakatesting na ba ka nga nangupit og kwarta sa pitaka sa imong ginikanan? Siyempre. Sukli. Wag yung uli. Ano sa mana? Kuan, palamalo mo lang lagar. Kuan, ay men, muna na yung men, nabayaran. Nakabantay mo na kumama nga. Dapat naman ni sobra. Aw ka nang pinig pa ngayon. Pwede. In fairness, akong mama, dili mga igsokli. Akong papa mo'y medyo tihik. Tapos ibilin man na niya yung pantalon ibitay. Akaray. Dito ra. Palit Jolene, pero sa una ra ito mga igala. Nakatesting na ba ka nga nakamata sa laing balay? Kaya nga naman, parawas na nga pangutano. Basta. Yun niya ragrason diya. Basta kaya nakatesting na ba ka? Ako siyempre, sad-sad. Disco sa barangay, nakatulog, pagmata. Lain naman nga balay. Hubog day ko ato. Pero rin ako magsaba kung napa ba ko'y sapot ato or wa. Pagkabalo ko nga ulit ako pa ko ito nga time noon. Para safe para kay ko kay ang cameraman lain nagtinanawan sa ko. Ikaw, asa ka nang nakatulog ka sa lain balay? Kuan, balay sa amigo. Kaya na sa mama, pwede ko mag-overnight. Overnight. Okay. So, na-consent. Okay. Klaro ha. Kaya na ihunggong na nato. Nakatesting na ba ka o ka nang na-ay textmate? Hindi, kuyo. Duwa takabalo kung unsa ba nga textmate ng uya ba. Iinay nila. Ilang kayo ipakita ang answer. Di na kayo na ito elaborate kay lisod man kayo. Ayun na ito elaborate. Bera ko ito, bera. Nakatesting na ba ka attorney Jose Pepe Abo Jr. nga wala magbayad sa pliti sa jeep na mukong magsumangil dahil nakasalikod sa driver? Tinabita ito kailan driver. Nakatesting ba ka o droga? In fairness, wala agad. Na-addict lang ko, pero sa babae. Ako sa Google. Na-addict ba? Okay, last. Para sa atong yes or no. Nakatesting ba ka nga gipanguyaban o bayot? Gwapo kay ko diya. Alam mo yung kogno, pangit kay ko. Yes, para gwapo ko. Ako ba, din ako o sa style, nag-personal, nag-text, o nag-story agad? Nag-text. Napoy uban nga nanawag. Kanang landline. Uy, na mga offer. O sa mga offer so far. Motor, cellphone. Siyempre, nga ni Kapugi, Yamilicious. Dalang tag snack. Wow!
Anong wala man na niyang sa akong punto yung ana? Kanang ang shot gamay. Perdera ko to. Wala gid. Diara gid ko to. Tagal ko mga amigo mga membro sa LGBTQ. Oh, yes. Uy, ito ng mga amigo. Yeah, siyempre. So, pero wala yun. Wala. Promise. Amigo man. Cross your heart. Yes. Thank you, brother. Thank you, brother. Brother, unsa may imo na inumduman nga burag teaching sa imong papa. Nga karon nga imo gyapon gidaladalaw gusto nimo nga ipadayon. Lawom na, pang Miss Universe na. Personal. Oo. Ang pati sa kong mama, ang ilalanggit is kanang lucky lugar mi nga napaskwela Manila ana lugar. So ang ilalag yung kwan sa advice sa mo is pag mabot ang panahon nga wala na sila sa kalibutan, importante nga as early as now katong sa una lugar nga mag-eskwela gid karong. Bisan pa man sa kanang bugoy-bugoy, laglaag, uli dugay, inom dito sa pikas. Pero dili gid namo limtan ang mong pag-eskwela. For the reason nga lucky me kay nakapaskwela mi sa mong gilikanan, nag-invest sila time, money, the same time para masana sa mong future. And I wouldn't be where I am right now without my parents. Brother, na. Let's continue this. Salamat kayo sa imong libre ha. Sky is the limit mga ni. Pag beach pa. Again, bisitahin sila diri. TK Unsa na? Chicken Proven. Nasa sila diri sa Tiano Del Pilar, likod sa may Pilgrim. Okay? So, kaon nami. Ano? Okay, kanyang tanan. Kung gusto mo tilaw o mo kaon sa atong Chicken Proven, anilang bisita sa Tiki Chicken Proven sa Tiano Del Pilar Street, Barangay 16. Aron inyong tilawan yun kung unsa kalami. Daghang salamat. O, visit lang sa Facebook page Tiki Chicken Proven. Daghang salamat.